612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Oras sa DYHP alas 5:17 sa kahaponon. Headlines. Uluhan sa ato mga balita, Cebu City Councilor Dave Tumulak mo insister sa paghatag og subsidy sa kagamahanan sa Dakbayan sa water bill sa mga mulupyo sa syudad. Tag 10 kilos nga bugas ug tag 3,000 pesos nga ayuda giapod-apod sa transport group sa lungsod sa Cordova. Driver sa ambulansya sa Barangay Apas nga nag-counterflow sa flyover sa Archbishop Reyes Avenue o nakabangga og duha ka estudyante sa University of San Carlos. Usa ka na kanila nakalasgyod sa kaso sa mga kabanay sa mga biktima. Duha ka lalaki nagpataka og bilin sa ilang basura daplin sa karsada, gisampulan og dakop og gipamulta sa lokal nga kagamahanan sa syudad. Mga kata mga headline. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas, worldwide, maayong hapon kini si Radio Man, Aida de la Cruz Tampos, matod sa ato mga balita news updates. Ano karong Miyerkules, mga kasama Abril 16, maayong hapon ninyong tanan. Sa mga nagbiyahe pa karong mga orasan, ganeho sa ilang mga private cars, o baka ito mga modern jeepney taxi drivers, maayong hapon ninyong tanan. Kumusta man inyong pamasahero, bisan pa man og dunay price rollback sa petrolyo, apan taas-taas gud gihapon ang pagsagubang kumpara sa maanda nato katong pipila ka mga buwan ang nakalabay. Naminaw sa ilahang mga Radio 612 o sa atong digital platform DYHP Cebu Facebook page, YouTube channel, DYHP app. Asa man kamo nahimutang mga kasama, maayong adlaw kaninyong tanan. Of course, ato mga overseas Filipino workers, OFWs, maayong adlaw kaninyong tanan, labi na ato mga OFW sa Middle East. Kumusta mo diha amping kanunay? O karon sa detalye na sa ato mga balita, Cebu City Councilor Dave Tumulak mo insister sa paghatag og subsidy sa kagamahanan sa Dakbayan sa water bill, peranan sa tubig no sa mga mulupyo sa syudad sa kamayong development sabni. Kasama mo sa balita Radio Man Eli Bolonos. DYHP Tatak RMN Report. I-insister ni Cebu City Councilor Dave Tumulak ang paghatag og subsidy sa kagamahanan sa Dakbayan sa water bill sa mga mulupyo sa syudad. Partikular na sa kapin sa 80,000 kakabos ka mga residente sa Dakbayan. Sa City Councilor pinagi ni Tumulak, una na niawhag sa buhatan sa mayor pagtuon sa posibilidad pagbayad sa minimum charge ni ini nga gisingil sa Metropolitan Cebu Water District ug MCWD. Alang sa konsehal, kini dako ng tabang sa mga low income earner sa syudad, ilabi na nga nagmahal karon ang mga palaliton. Ako nagkinig matabang sa tuwang mga konsumidor, labi na karon nga nagmahal ang mga palaliton. Okay. So ay mo haning i-purso sir. Ato nila ipurso, mugas ko man ang syudad matagbuan og 21 million. Ako nagtabang na to eh. Si Konsehal Dave Tumulak na sayra niya muhatan sa mayor nangita na sa paagi nga katabangan ang kabos ng mga malupyo sa syudad, taliwasan na sa atin ining kalisod. Kasama mo sa Cebu City Hall, kini ang inyong Radio Man, Eli Bolonos, DYHP Tatak RMN. DYHP Tatak Radyo mo nationwide. At oras alas 5:21 sa kahaponon, samtang ayuda ya sa lungsod sa Cordova. Taga 10 kilos nga bugas o tag 3,000 pesos giapod-apod sa transport group. Ayun, ako po di ikatabang sa maong sektor. Kasama mo sa balita Radio Man RV Veloso. DYHP Tatak RMN Report. Moabot sa 2,000 ka mga sakop sa transport groups ang nakadawat og ayuda gikan sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo atol kini sa gihimong serbisyo caravan sa lungsod sa Cordova. Gipahibaw sa Kapitolyo nga moabot sa 1,000 ka mga drivers nga gilangkuban sa e-bike, motorcad ug tricycad ang nakadawat og tag 10 kilos nga bugas humay. Samtang anaay 88 ka mga habal-habal drivers sa lungsod ang nakadawat usab og tag 3,000 pesos nga ayuda
ayuda gikan sa kagamhanan. Gawa sa ayuda aduna usay mga nagkadaiyang serbisyo ang gipaambit usab sa lungsod sama sa medical, legal ug uban pa. Giklaro usab ni Aldwin Impases ang Provincial Assistant Administrator nga kini kabahin lang sa abag sa Kapitolyo sa transport sector sa probinsya ning panahon sa krisis. Gilauman nga sa mosunod nga buwan mopahigayon usab sa pag-apud-apud og ayuda ngadto sa mga habal-habal drivers sa probinsya. Lakip sa sunod nga bisitahon ni ini ang lungsod sa Cebu nga alang sa pasiunang tag 10 kilos nga bugas humay ug dayon ang pinansyal nga ayuda ni ini. Gipasabot usab ni Impases nga gipawos gihapon sa proseso o pag-validate ang anaa sa listahan aron nga masiguro nga ana ay kompletong rekisitos ang mga makadawat sa ayuda. Subay ni ini padayon pa usab nga gipaabot sa uban pang sakop sa transport sector ang uban pang tabang gikan sa kauluhan nga una nang nisaad sa mga ayuda alang sa mga apektadong drivers sa Sugbo ning panahon sa krisis. Kasama mo sa lalawigan sa Sugbo, Radyoman RV Velocity HP Tatak RMN. Kadto nga balita hatod kanato sa Vita D Plus Coffee Mix. Sugdi ang imong kahaponon nga positibo ang pananaw pinaagi sa pag-inom og kape ang Vita D Plus Coffee Mix. Kini ang pinakaunang kape nga adunay vitamin D3. Kada sachet sa Vita D Plus Coffee Mix aduna kini 200 IU nga vitamin D3 plus reishi mushroom extract nga adunay mga powerful anti-tumor ug anti-cancer properties nga polysaccharides ug triterpenes. Ang Vita D Plus Coffee Mix gidugangan usab og mangosteen fruit batok sa oxidative stress ug mga free radicals. Sugdi ang imong kahaponon pinaagi sa pag-inom sa Vitamin D Plus Coffee Mix aron nga makalahutay tibuok adlaw. Mapalit kini sa Purchaser Pharmacy, July Pharmacy, Queen's Pharmacy, CHG General Merchandise and Pharmacy, Universe Pharmacy, Bing Pharmacy ug Life Extension Pharmacy. Aron makalahutay, mag Vita D Plus Coffee Mix. Radyo mo nationwide. At oras sila 5:25 na sa kahaponon mga kasama. May pagpaminaw karon. Hi, good afternoon. Shout out din sa Bulacau, Cebu City, Heruela family kanini Dex Heruela. Unya diha sa Combate. Sa Sugbo, John Rambo sa Mindanao. Lalagyanada ba yung hapon greet ko na ni Nanay Maning or Mahing, Tatay Dileng, Mama Alma ug Papa Berting, Manang, Dina ug Dudong Lito, Dudong Juan. Dudong John o yung Nanay Deming og diri sa Santander, Todela, Camotes Island. Ato oras sila 5:26 sa kahaponon. Driver sa ambulansya sa Barangay Apas nga nag-counterflow sa flyover sa Archbishop Reyes Avenue. Kato-kato nga na-report kagahapon ato sa atong tulumanon sa DYHP News Updates. Nibangga sa duha ka estudyante sa usa ka universidad di Astalamban diin ang usa sa biktima nga usa ka 18 years old nga estudyante sa mechanical engineering nakabsan gyud kinabuhi. Ang mga kabanay ni nilakip na ang usa sa mga angol nga napa sa Talandugod nga kahimtang mapasakag yung kaso ngadto sa driver. Kasama mo sa balita Radyoman Arnold Bustamante. DYHP Tatak RMN Report. Mupasakag yun og kasong reckless imprudence resulting in homicide and serious physical injury o damage to property ang kabanay sa duha ka mga estudyante sa University of San Carlos batok sa driver sa ambulansya sa Barangay Apas nga mibangga sa motorsiklo nga ilang gisakyan sa dihaga nag-counterflow kini sa flyover sa Archbishop Reyes Avenue sa Barangay Luces sa Sugbo kagahapon. Mato ni Police Major Kenneth Paul Albutra, hepe sa Traffic Enforcement Unit sa Cebu City Police Office nga ilan ang giandam ang mga dokumento alang na sa pagpasaka sa kaso batok kang Kevin Ryan Hesta, 23 anyos, residente sa NHA Barangay Bosay sa siyudad sa Sugbo. Sa migawas sa investigasyon sa TEU gibutyag ni Albutra nga nasi ang sakto nga linya ang mga biktima nga sakay sa motorsiklo nga gimanihon ni Juan Antonio Ciares Ladjuray, 19 anyos, taga Tamsi Street, Barangay Kalunasan sa siyudad sa Sugbo, ug ang iyang angkas ni si Brian Nicole Quick, 17 anyos, kasamtangan nga nagpuyo sa RR Landon Street sa Barangay Santa Cruz sa siyudad sa Sugbo. Apan ang ambulansya nga nagkarga og pasyente nga padung untas Tambalanan mi counterflow kini sa flyover nga kusuga na kapadagan og iyaga na punggit aga na kasugat nga motorsiklo sa mga biktima. Nalagpot ang driver sa motorsiklo nga si Ladjuray ug ang iyang angkas nga si Quick. Apan nagrabihan ni human balatayan sa ligid sa ambulansya ang ulo niini nga resulta sa kamatayon diha dayon. Gipahibaw usab ni Albutra nga naa sa luwas nga kahimtang si Ladjuray sa usa ka pribadong Tambalanan. May pasabot ang hepe sa TEU nga si Albutra nga mamahimura nga maka-counterflow ang mga ambulansya, police patrol cars ug bombero basta ubanan lang kini sa pag-amping. Kay kung makasugat ni og disgrasya tungod sa ilang pag-counterflow, dili ni exempted sa madaod ug dili mamahimo nga ipasangil nga nagdali sila tungod kay emergency ang ilang gimaneho nga sakyanan. Hoy,
pwede siya mo counterflow but ihan ang rest kung makasa siya, di ba? Kay provider nga emergency siya kuya pero makasa diyan galing na, ganun tulubagon. Pwede nga i-justify nga tungod emergency vehicle siya. Si Police Major Kenneth Albutra, si Police Lieutenant Colonel Wildemar Chu, ang hepe sa Highway Patrol Group 7, mibutyag, nga gipaubos naman unta sa training kini mga driver sa ambulansya, lagip na sa fire truck o police patrol cars, nga kinahanglan nga mag-amping gihapon sila sa pagmaneho sa mga sakinan, bisan kung mitubag sila og emergency. Iyang gipasabot nga dili gawas nun sa kaso ang driver nga makabangga o makakala sa kinabuhi, bisan pa man nga nagdali ni kay dunay gihatod nga pasyente sa tambalanan. You have to stay full caution because motorists who are in their right of way maintain their nasa right of way sila it's sad to note na imbis na ay emergency na dungagan pang emergency and it will not only cause high risk sa atong motorist labi na kanang adto na incident, loss of life yun. Si Police Lieutenant Colonel Wildemar Chu, awhag usab sa otoridad sa mga motorista nga kung makadungog man sila og sirin sa ambulansya, patrol cars ug fire truck, labing maayo nga mulugar kini og hatagan higayon kasi na makaagi aron dali kini nga makaabot sila nga destinasyon ug maluwas pa nila ang ilang mga sakay nga pasyente o pagpaong sa kayo sa nahitabong sunog. Dili na bag-o sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo nga dunay ambulansya nga nakabangga og motorsiklo tungod kay makadaghan na kini nahitabo. Yang usab ni Albutra nga nakadaghan usab ang mga kaso sa vehicular accident nga natala sa nagbuhatan nga naglambigit sa mga motorsiklo o ang labing daghan nga insidente mahitabo panahon sa kaddaon ug sa weekend. Kasama mo sa PNP ang inyong radyoman Arbo Samantri YHP Tata Carmen. Radyo mo nationwide. At oras sila 5:29 sa kahaponon, kini nga portion dalit kanato sa DTX 500. Ikaw naghambin magsakit karong panahona, mag DTX 500 na matag adlaw. Dira kanit siya dantini kan sa paliya nga nagsuhid sa insulin function. Kung imong blood sugar mubo, kontrolado ang imong BP. Apay inom sa DTX 500 matag adlaw, magkatawa, magkapanindot sa imong tulog, makapugong sa mga sakit-sakit sama sa hyperacidity, GERD, fatty liver, skin wrinkles, alopecia o gaban pa. DTX 500 the best choice against diabetes-induced hypertension. DYHP, una sa lahat. Traffic Update. Ato karon subayon atong kadalanan sa Dakbayan sa Subog sa uban pang report. Pinagi ni Radyoman Josephos Quijano, JQ. DYHP, Tatak, RMN, Report. Yes, alam sa mga radyo man ay sa itong kapaganina dili sa gawas kabahid na kamarasa sa kahapono na tunaon diri sa may downtown area. Ang mga kadanan diri do sa Colon Street, waray kabalakan. Moderate ang laga sa masya ka diri sa may Pilay, sa Panganiban, Bismay Boulevard, Hagosalim, Ligaspi, Magpini, waray kabalakan diri ang downtown area. Ang MG Kinko Avenue, ang pareho sa may Tinago o Gatihero, moderate sa bandagan sa masya ka Galaga Orasa. Ang Isos Minia, medyo slow moving ang masya ka Gapita, kumawag rin sa may sub-tunnel, padobre sa may SRP o padobre sa may habing na sa Mantawi. Ang MG Kinko Avenue, padong sa New Emos Road, slow moving sa masya kanan, padobre sa may Iskina, Jerome Sloma Avenue o padobre sa MG Kinko Avenue, Hipodromo o dari sa may Mabulo, habing na sa doon sa may Mabulo Church. Samtang ang downtown area, Jones Avenue, ang Uptown area, Jones Avenue, Corporation sa Marfinti, Putrito, ang lagan sa mga Sekagalo Kapag-Orasa, samtang Rango Avenue is moving, palang sa may Jerome Sloma Avenue, Iskina, Gordo, o gawas rin sa may recreation nila habing na sa may Pier area, palang rin sa Mandawi. Ang Osmia Boulevard, ikan sa may Pinti, palang sa Cebu Provincial Capital, moderate ang dagat sa mga sakalan, panabot rin sa may Iscario, slow moving, ito na mga intersection ng bahin sa may Eframis Extension o sa may 1, palong sa may Gordo Avenue Iscario Extension. Samtang ang Inviles na paglasab sa doon sa taga sa Maskaran, patong sa may Panawa, ang Pero Rodriguez, slow moving, ika rin sa may Finti, Osmeña, patong sa may Virama Avenue. Ang Iscario Extension, medyo inaina sa madaga sa Masakanan, dari sa Buscaban sa flyover, o abot rin sa may Ayala Access Road. Ang Archbishop Arias, ika rin sa
may asilo, padagay sa may flyover, kitanatabang kagapon, modulita, pangibot rin sa may tinagyabahin, apig na sa padagay sa flyover doon sa may BIR, nakasasamay ka sa dagat sa Masgan, padagay sa may Foodland, o padagay sa may Talamban, ang Pobjan Polisikan, ang daan gikan sa Mabulo Church, so padagay sa may De La Montaña, Habig, o Pobjan Polisikan, padagay sa IT Park, moderate to heavy traffic sa Calvagarasa, ang Pobjan Polisikan ng De La Montaña, gikan sa may IT Park sa GY, moderate na Calvagarasa, ang Gorondo Avenue, gikan sa GY, padong sa may eskina Mango, o sa may Chavis, moderate na dagat sa Masakana, panabot sa may eskina ang kiniasisod padong sa Ayala o sa Cebu Civil Office, nagkas natin ikaw sa dagat sa Masakan kag mag-orasa sa kahaponon. Para blagas ka pasayos kanan ng Kamulo sa adlaw ng Miyerkules, gikan sa kawas alang sa traffic update on Radyo Man. Joseph Fosgano DYHP Tataka. Radyo mo nationwide. Nga salamat Radio Man Joseph Quijano. DYHP, una sa lahat. Traffic update. At oras alas 5:34 sa kahaponon, way kasiguraduhan kung magpadayon ba ang rollback sa presyo sa produktong petrolyo sa mosunod pang mga semana. Matod sa Department of Energy kon DOE, natungod kini kay wa mausab o baka kay usab-usab ang presyo sa lana sa global market. Ang rollback karong semanaha resulta lang sa temporaryong paghinay sa global oil prices kuman gianunsyo ang ceasefire tali sa United States ug Iran. Subay din pahimangno si Energy Secretary Sharon Garin nga posibleng dili magpadayon ang rollback sa naasong produkto tungod kay nagpadayon usab ang tensyon sa Middle East karon. Matod ni Garin, nadako ang impluwensya sa mga gipamahayag ni US President Donald Trump sa paglihok sa presyo sa global market. Lakip na niini ang mga panghitabo sa Strait of Hormuz. Bisan pa man og walay kasiguraduhan ang presyo sa lana, di paniguro usab sa DOE nga igo ang supply niini sa dili mo menos 50 ka adlaw nga pag-imbentaryo. At oras sa 5:35 sa kahaponon, duha ka lalaki nga nagpatakag bilin sa ilang mga basura dapin sa karsada, gisampulan o pamulta. Kasama mo sa Balita Radio Man Ken Galinea. DYHP, RMN, report. Humanakway sa CCTV camera ang ilang gibuhat nga pagdiskarga sa sinako nga mga basura gikan sa usa ka multicab ug pagbili niini daplin sa karsada na identified dayon kini sa barangay Kasuntingan sa syudad sa Mandawi. Nahitabo kini niadtong Abril 11 din base sa CCTV footages. Nakita ang duha ka mga lalaki nga sakay og multicab nga mihunong daplin sa karsada duol sa simbahan ug dayon gipanaog nini ang pipila ka mga sinako nga basura ug gibili na usab sa maong lugar. Human sila nag-viral diha sa social media, gimando dayon ni Mandawi City Mayor Jonky Uwano ngadto sa Mandawi City Environment and Natural Resources Office ang pagsusi niini pag-ila sa duha para mapamtangan kining silot ug maisyuhan og citation ticket. Gilagway hinuon nga isolated lang ang maong hitabo apan dihang na-identify na sila sa barangay. Gisampulan kini sa pagpadako pag ipamulta subay sa lokal nga ordinansa sa syudad alas sa sakto nga paghipos sa mga basura. Ipatawag usab sila sa buhatan sa MSENRO para pagsusi kung doon na ba'y nagsugo kanila sa paglabay sa mga basura ug nganong ila kining gibuha taliwa sa hugot nga kabanduan sa syudad alang sa no segregation no collection policy. Ang syudad sa Mandawi mas nihugot sa pagpatuman sa mga palisiya para maminosa na mga basura nga dalhon ngadto sa landfill. Human na hunong ang ilang paglabay sa Binali o diyang nahitabo ang insidente nga mikalas ug ubay-ubay nga mga kinabuhi. Kasama mo sa nakbayan sa Mandawi ang ining Radio Man Ken Galinea Tatak Arimen. Radyo mo nationwide. At oras alas 5:36 sa kahaponon, walang gutom program magpadayon taliwa sa pagsaka sa presyo sa mga palaliton. Kasama mo sa Balita Radio Man, Remart Pugol. DYHP, Tatak, RMN, report. Kini nga balita atod kanato sa Life Extension Vitamin D3. Sa detalye sa atong balita, gipaniguro sa Department of Social Welfare and Development kun DSWD nga magpadayon ang pagpatuman sa walang gutom program taliwa sa padayong pagsaka sa presyo sa mga nagunang panalito nunot sa kagubot sa Middle East. Matod sa ahensya nga nagpabilin ang ilang commitment nga masigurong adunay igo ug masustansyang pagkaon ang mga benepisyaryo sa naisgutang programa. Ubos sa maong inisyatiba makadawat ang mga benepisyaryo og tag 3,000 pesos nga binuwang food credits. Gawas niini
Kini gihimo usab ang kalusugan, kakayahan at kabuhayan kun 3K sessions. Diin gitudluan ang mga partisipante sa pag-andam og abot kaya, lamian ug masustansyang pagkaon. Kasama mo sa balita ako inong Radyoman Remart Aristila Pugoy, DYHP Tatak Aramen. Kadto nga balita hatod kanato sa Life Extension Vitamin D3. Ang regular nga pag-inom sa Life Extension Vitamin D3 makatabang para sa pagbalig-on sa atong immune system, depensa sa atong panglawas. Kung taas ang level sa vitamin D3 diha sa atong dugo, maka-function usab og maayo ang atong mga cells, maka-produce og panagang ug makapatay sa viruses sa di pa nimo sulod sa atong cell wall. Busa mga kasama, inom kada adlaw og duha ngadto sa 3 ka soft gels sa Life Extension Vitamin D3. Recommended kini sa mga medical doctors, 100% ka ginama sa Life Extension Foundation dito sa Amerika ug number 1 nga tatak sa vitamin D3 sa Pilipinas. Mga kasama, mapalit ang Life Extension Vitamin D3 sa mga butika ug sa mga Life Extension Clinic. Sa Cebu City na ani mahimutang sa Osmeña Boulevard, dool sa Cebu Doc ug Cebu Gospel Church ug anaa sa ADM Building, Barangay Kansaga sa Konsolasyon at Bangsa Jollibee. Mapalit usab kini sa Dumaguete City diha sa House of Taft Building sa Taft Street, Barangay 8 dool sa Kamanhak Terminal. Alang sa gustong mupalit, mamahimo ka mong mukontak sa 4161655 o baka sa 0917-318-1161. Life Extension Vitamin D3 and Life Extension Clinic for longer life. Radyo mo nationwide. Ang Life Extension Vitamin D3 girekomendar sa mga medical doctors, 100% gimo sa Life Extension sa USA. Nagpadayon na libreng medical check-up, libreng ang medical consultation sa mga clinics ni Ini Osmeña Boulevard, Cebu City, o yun sa Cebu Gospel Church o sa Kansaga ADM Building sa Konsolasyon. Sa mga cancer patients, girekomendar ang pag-inom sa Life Extension Vitamin D3. Ngayong hapon, Ma'am Carolina Abeliana Gutierrez, paminaw karon, daghang salamat Lenwin Olanobe. Ngayong hapon kas mga naminaw mi sa radio diri sa Ipel Carmen Cebu, Purok Talisay, Lenwin Olanobe. Salamat kaayo ninyo. Nya Desiderio Matidios ngayong hapon kasamang Aida paki-shout out taga Asinan Baginbin, Palumpon latest la si Terso sa Malinog og Margie Cardillo Dampios og Glad Matidios nga naminaw sa DYHP. Kadunay salamat kaayo ninyo. Gloria Centino, adlaw-adlaw gyud minaminaw kasamang Aida nagtan-aw pagid sa inyuhang tanang tulumanon. Oy, salamat ninyo. Asel Botaya Silaw, good afternoon. Watching from Malaybalay, Bukidnon. Thank you, ma'am. Pinagi sa tong Facebook page no nga naka-access karon ato ang news updates program sa DYH Permanent Cebu Facebook page. Diri sab sa Lagtang kasamang Aida naminaw karon, Karen Labandiro. Good afternoon inyong tanan. Ngayong hapon Mama Jelma Tejero og Maliber Arcales ngayong hapon watching from Clarin, Bohol. Nya Dan John Makabilin maayong gabi. Ingon ang gabi gyud. Watching from Qatar. June Makabilin, good afternoon. Ang adlaw ni Maria Sir. Sa Hilongos latest sa Atabay, Wilson Manatad og Lolita Kapangpangan, watching from Sun Valley, Calamba. Mayong hapon ninyong tanan. At ang oras sa 5:40 na dugang pa mga balita mga kasama o balita gikan sa kauluhan kuman sa mga pahinungdon. DYHP RMN Cebu. Oras sa DYHP alas 5:50 sa kahaponon. Mga kasama, tag-init na pod. Bakasyon ready na batanan? Daghan kaayong pwede buhaton og atuon karon pero sayang ang mga plano kung maigo ka og bughat nga naay kauban nga pamaol, sakit sa ulo og hilanat. Pero dili man nato mag-control ang init sa panahon, natay diskarte sa bughat og sa ubang nga gadungan-dungan nga sakit. May diskarte, Rexidol Forte. Kaya banatan di lang ang bughat, bisan pag naay kauban nga pagmaol, sakit sa ulo o hilanat. Mas paspas banat sa upat, faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Maunang karong tag-init, kadiskarte. Sigurado kanunay nga nakadiskarte sa lain-laing sakit nga pwedeng mo atake. May diskarte, Rexidol Forte. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. At oras alas 5:51 sa kahaponon, si Senadora Amy Marcos personal nga nanawagan sa igsuon niini nga si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga dili konsentihon ang matud pa pagpamakak ni Ramil Madriaga sa mga pasangil niini batok kang Vice Presidente Sara Duterte. Ang paminaw ng tibig sa pamahayag ni Senador Amy Marcos. Pangulong Marcos,
Alam mo ang Bongbong, Pangulong Marcos, alam mo ang katotohanan. Andun ka, magkasama tayo. Kung hindi mo ito ipinag-uutos, walang dahilan para hindi mo itama ang kasinungalingan na ito. Huwag mong konsintihin ang mga politikong ginagamit ang sinungaling na si Madriaga. Bongbong. Tipik sa pamahayag ni Senadora Amy Marcos, mga reaksyon kabahin sa mga testimonya Bongbong. ni Ramil Madriaga. Samtang sa pigasbahin, makakausab sa Senadora kabahin ang kasabutan sa term sharing tali ni PBBM o Vice Presidente Sara Duterte ngayong panahon sa kampanya. Diin na subay ni gihinganlan ni Senador Amy Marcos ang testigo nga si Ramil Madriaga nga bakakon atol sa hearing sa House Justice Committee kagahapong adlaw. Nangyayari ay may moral na pananagutan, hindi ko mabuo yung pangalan napabulaan. At ang lahat ng gustong marinig at pakinabangan ng mga kasinungalingan mo ay may naghihintay na kwarto sa impyerno. Ako, bilang senador at kapatid ni Bonget, 10 ng mga tunay na nakakaalam ng pangyayari ay may moral na pananagutan na pabulaan at itama ang nakakasukang kasinungalingan ni Madriaga. Inuulit ko, sinungaling ka, Madriaga, at hindi ako papayag na gamitin mo at ng mga kasamahan mo ang oras, ang espasyo, ang dignidad ng kahit na anong opisina o sangay ng gobyerno. Ang tipik sa mabahayag ni Senadora Amy Marcos ang igreaksyon sa pagtestimonya ni Ramil Madriaga kagahapong adlaw sa House Justice Committee. At oras sa 5:54 sa kahaponon, samtang gidawat ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ang pag-retire sa pwesto ni National Security Advisor Eduardo Anyo, ang kanhi Chief of Staff sa Armed Forces of the Philippines nga si Eduardo Oban Jr. Gitudlo nga muhulib sa maong posisyon. Gidawat ni Presidente BBM ang pagretiro na ni Anyo. Mato ni Palace Press Officer Claire Castro nga mo-retire na si Anyo human sa taas nga panahon sa pagserbisyo sa gobyerno o militar. Subay din ipasalamatan sab ni Anyo ang Malacanang sa kahigayunan nga makaserbisyo. Sa kasbahay ng Malacanang, pasalamat usab sa kontribusyon nga natampo ni Anyo kabila sa pagpaligom sa seguridad sa nasod, lakip na ang pagpakigbatok sa terorismo o pagmintinar sa kalinaw. Samtang gitudlo usab nga muhulip sa posisyon ni Anyo si Eduardo Oban Jr. sa kanhi Chief of Staff sa Armed Forces of the Philippines kon AFP. Mato ni PBBM, ilaom ang ipadayon ni Oban ang mga programa alang sa seguridad o kaluwasan sa nasod. At oras sa 5:55 na sa kahaponon. Dugang pa nga mga greetings karong hapuna. Nagtanaw og naminaw sa ilang mga radyo. Mayong hapon din yung tanan. Si Kat Kat. Sa mga Aida, good evening pa. Shout out ko Mark sa Careta, Cebu City. Unya diya sa Camotes, San Francisco. Ira Mailiana Cabrero Stan. Unya Wilson Manata, yes from Atabay, Hilongos, Leyte. Mayong adlaw ninyong tanan. At oras sa 3 minutos sa di pa maglasais ang kagabihion tuguti mi nga mo-update diya kaninyo mga kasama. Pagpasalamat ni atong duha ka mga asawa kansang mga kapikas ni ini o kahinumdum mo ni atong Marso 27 gipamusil sa usa ka security guard diya sa may Virama along the road diya sa may Virama Dakbayan sa Sugbo.
diin ang suspect nga karon napasaka nagkasong murder na bilanggo na karon ang mga asawa in town sa nitaliwan nila nga mga kapikas nidangop diri sa DYHP para magpakitabang labi na gyud sa atol pag-coverage sa maong nga balita sa program nga Straight to the Point ni Attorney Rufil Fernandez Banyog. Tigom ta, no? Ginagmay-gagmay ng mga pamaagi sa ato mga sukitig paminaw, taliwa sa kakrisis, taliwa sa kamahal karon sa mga palaliton, apan ato mga kaigsuunan sa DYHP ug IFM, tuyo gihapon nga ni paabot sa ilang tabang ginagmay-gagmay ng mga contribution ug ato gyud nga natigom ug na turn over karong adlaw. Adiri sa DYHP Broadcast Center mga kasama sila si Marvin Villanezo o si Christine Valiela taga Virama. Sila maoy asawa ni Renato Villanizo o ni Vicente Himuta nga in town ang duruha. Nakalas sa diyang gipamusil sa usa ka security guard nga matud pa sa gwardya nga sawa pa ang pagpamusil, nakitaan niya nga gikatawan, matud pa siya sa maong duha ka mga biktima. Layo-layo raman ni ang pwesto nga nahimutangan, apan mao ni ang kahibong sa pamilya nga ni sangpot sa maong nga panghitabo. O gatuod man sa pakigauban nato diri sa DYHP, nakatigom tag naka-turn over ta karong adlaw og 22,000 ka pesos nga ato sab nga gibahin sa duha ka mga asawa sa biktima mga kasama. Og day pasalamat la ni Marvin Villanezo og ni Christine Valiela sa dihang ato nga gi-turn over ang kantidad nga ato natigom diri sa DYHP mga kasama. Ato ni paminawon. Salamat kayo ninyo. Salamat kayo ni Atty. Rufil, ni Morning Pamaita, ni Sir Benji, o sa talang mga staff o mga reporters sa DYHP. Daghang salamat kayo. Makasama yun na dungog si Marvin Villanezo o si Christine Valiela sa ilang pagpasalamat kaninyong tanan. Dengan kayong salamat, gumikan kay lain kay gayuna na usab ang ato ang nahatagang pagtagad o ingon man lain contribution og tabang ato ang na hatag sa maong pamilya. Ganina in town, emotional kaayo ang duha ka mga asawa. Labi na si Christine Valiela kay matod niya. Doon siya tulog ka mga anak nagagmay pa ang kamanghuran. 2 years old, maglakat pa og 3 anyos og sa iyahang pag dawat ganina sa maong kantidad. Nakahilak ko din taon og matod pa wasama sayod asa siya padulong. Labi na kay taas-taas pa no ang sagubangon niya sa pagpa-eskwela sa anak niya na siya trabaho baguhay lang pod nandako kaayo og tabang ato ang na hatag na turn over kaganina ngadto kanila makausap pa mga sukit tigpaminaw dihin kayong salamat kaninyong tanan sa panahon karon nga grabing kalisdanan, grabe nga mga challenges matag usa ka nato. Apan sama sa atong gi-share gipaambit karon ay diri sa atong tulumanon. Bless gud gihapon kaayo ta sa kahigayunan nga kita mao'y makapaambit no sa mga kaigsuonan nato nga sayod ta sa mga sitwasyon. Walang-wala gud din taon sa ilang kinabuhi. Dili matukib ang kagulanan, dili matukib ang kabalaka sa duha in taon ka mga asawa nga puros na pa-eskwela. Gadi karon pang Mayo 5 mag 40 días ang gikan sa pagkamatay sa duha ka mga biktima. Karon ikan kay anhis sila sa DYHP kaganina mangayo og legal advice at na lang pong gidungan ang pag-turn over sa maong pinansyal nga tabang ngadto kanila. Kamo mga sukit tigabinaw, mga listeners sa DYHP ug IFM makausapa, daghan kaayong salamat sa panahon karon nga grabe ang kalisdanan ug mga challenges sa matag usa kanato. Apa daghan kaayong salamat gumikan kay gigrasyahan tag kasing-kasing nga manggihatagon ug nahimutang blessing ngadto sa mga tawo nga ang naa sa pagkakaroon mo ang paglao magugot nga pagampo nga masagubang, mapasan unsa may kabugat nga ilan na sinati karon. Daghan kayong salamat nga usa ta sa nahimong kayayong kanila naghatag og ginagmay nga kahupay taliwa sa ilang kalisdanan ug mga pagsuway sa kinabuhi. Daghan kayong salamat.
Ato oras sa lasay sa 2 na sa kagabihion, tag-init na po, bakasyon ready na batanan, daghan kaayong pwedeng buhaton ang adtuon karon, pero sayang ang mga plano kung maigo ka og bughat nga naay kauban nga maol, sakit sa ulo ug hilanat, pero dili man makontrol ang init sa panahon, natay diskarte sa bughat ug sa uban nga gadungan-dungan nga sakit. May diskarte Rexidol Forte. Kaya banatan di ilak ang bughat, bisan pag naay kauban nga pamaol, sakit sa ulo, hilanat, kining tanan naka-experience ba mo, nakasuway ba mo ani? Mas paspas banat sa upat. Faster versus paracetamol in the fast as 30 minutes, maong nang karong tag-init mga kadiskarte. Sigurado ka kanunay nga naidiskarte sa lain natong sakit nga pwedeng mo atake, pwedeng nga mahitabo. May diskarte Rexidol Forte. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Atong oras sa lasay, stress sa kagabion may nga Miyerkules nga day kasamang ay na pag-shout out Ati Romulo Kindaw o Papa Rick Bintoy family o tanan naminaw sa IFM ug DYHP diha sa Dungguan Basak Mandawi City Prime. Michael Bintoy ay nagpaminaw ko diri sa Multicab. Alingan kayong salamat diha Michael Bintoy. Sir Jess Borja, paki-shout out sa mga Aida, mga DYHP fans and lovers. Shout out dahil ko sa kumamang Nikanan, Paulino, Paling Borja, Prensi Borja sa Muabag Pilar Camotes o pasalamat usab and God bless sa DYHP. Sa size 4 na sa kagabihion mga kasama. Dita malimot panahon karon, importante ang proteksyon alang sa pakigbato kontra dengue mga kasama, og ato ang batunan ang mayong panglawas lang sa atong pamilya. Ang katabang pakibatok sa dengue, EXL All-in-One Skincare Oil kauban nato sa tanang mga higayon mga kasama, maligbalbala pakibato kontra dengue. Dili lang kini basa-basa nga skincare massage oil, ginamit kini sa puro nga lemongrass essential oil, mga halamang gamot nga mao'y natural and circumferential properties para nga proteksyon alang sa paak sa lamok. Sa total nga ingredients ni ini, makasiguro ka luwas epektibo ang proteksyon alang sa tibok pamilya. EXL All-in-One Skincare Oil kauban nimo kauban nato kontra dengue. Samtang sa atong pagpangape, labi na karon mga gutlua sa kahaponon mga kasama. EXL Coffee Mix 17-in-1 healthy nga kape alang ka nato, labi na kung gusto kag energy, labi na kung gusto ka og immune function og brain health. EXL Coffee Mix 17-in-1 anti-inflammatory properties, usa ka powerful antioxidant. Gumikan kay 17-in-1 man ang mga sangkap nga gusto nimo nga makahatag nimo kalig-on, ana-ana nini EXL Coffee Mix 17-in-1. Sa inyong pagkutaw, sa inyong pag-inom nining EXL Coffee Mix 17-in-1, inyong gimamatod ang kalami, kabalansi nga timpla ug ang ingredients niya na sa imong pagkutaw na ayun nim ganun lang mangustin, malunggay, kanela, bayabas o rose hip. Busa ayan mo pagpawahi pa. EXL Coffee Mix 17-in-1 ang good news, ma-order na sa Facebook, TikTok, Instagram, Shopee, Lazada. Ato oras sa lasay sa kagabihion ang atong tulmanon na pupus na usab. Mary Rose Montejo Almanzor, good afternoon. Kasamang Aida, paki-shout out Mama Linlin Almanzor from Malatawan, Palanas, Masbate. Chacha Boyles, maayong gabi. Sir Ian Anthony Pablo, kamusta sir? Nagpaminaw sab karon, paki-shout out. Medyo na busy. I hope to see you soon, sir. Labi na sa mga kalihukan nato sa umaabot in partnership sa DYHP o sa Unilab. Ang mga kalihukan, mga serbisyo publiko, pohon-pohon. At tingin ninyo, atong ipahibaw lang unya diri sa DYHP o IFM. Atong umaabot ng mga kalihukan, labi na sa pagpangalagad, serbisyo publiko labaw sa tanan ang paghatag og health and wellness. Pagpapiskay sa atong panglawas, kauban na to ang Unilab at ang ina ninyo, permi mga kasama, diri sa atong panag-uban. Salamat kay Sir Ian, Anthony Pablo, o atong mga kauba, atong mga friends diya sa Unilab, ang maasahan kanunay. Salamat sir sa pag-tune in. Busy, hope to see you lang po.
At oras alas 6:07 na sa kagabhion nagnapupo sa tong tulumanon. At ang partner sa Master Control kasama ang Nestor Homicilio, DYHP Digital, kasama ang Nemuel James Conyenos, Gerald Albios Transmitter Side, Chief Tech, Robel Boyser, Alan Taladua, Oliver Ates, Jerome Yap. Kini si Radyoman Aida de la Cruz Tampo. Salamat sa iyong pagpaminaw. Mga asoy ni Kuya Guliat, musunod na. DYHP RMN Cebu, the official #1. Radyo mo nationwide.